Kining na naglalis nga mga grupo, pulos ni sila nagtuo sa Ginoo, sa Dios nga gituohan sa mga Israelita. Pulos ni sila nag-ila ni Moises og sa mga propeta. Pero nagkalalis, naglibog sila kung kinsa gid ni si Jesus. Sama sad sa unang pagbasa, ang mga tao nga nagpaabot og propeta nga mugiya nila, gipadad-an ni Jeremias, ila na sang patyon si Jeremias sa ngalan sa Ginoo nga ilang gituohan. So di kay ta mo kumpiyansa aning atong pagsigig simba. Kay posible di ay kining atong pagsigig simba gimanduan ni sa yawa. Posible pod nga gimanduan sa Ginoo. Gilingyay mong tupad na kinsa may nagmando nimo ron nga mosimba ka. Kinsa man? Ang Ginoo o ang yawa? Unsa may timailhan nga ang Ginoo mo'y nagmando nato kung mosimba ta? Unsa may timailhan? Maliwat tas Ginoo, gusto tang maliwat sa Ginoo. Mosimba ta kay gusto tang maliwat sa Ginoo. Pasabot, maminaw ta niya og mangandoy tang mosunod unsa man ang iyang mensahe nato matag simba nato. Pero kung gimanduan ta sa yawa, gusto natong matuman ang atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Mo na mosimba ka kay mangayo kas Ginoo, modiktar kas Ginoo. Simba ko ron kay birthday nako. Ano, unyag dili nimo birthday, adi lang sa akong simba. Simba ko ron kay magpa-blessing ko. Uy, mosimba ko ron kay padung ra ba ko mularga. Ana, magpa-blessing ko. Unyag di na ka mularga, adi lang sa akong simba. Musimba ko ron kay sus, mo-take ra bag board exam akong anak, akong iampo. Unyag wa nay mo-take og board exam, adi na kong simba. Kana bang ang atong pag-anhi ba sa simbahan, ang pagtuman lang unsay atong gustong mahitabo. Mao gani na atong batasan, manduan dayon ta siyawa. Mao na nga dali tang malagot kung dili mahatag sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. Ngilingay imong tupad. Nawa ka nagmahay sa Ginoo anang imong mga kinabuhi karon. Sa imong kinabuhi ba wa ka nagmahay sa Ginoo? Ay, daghan kay nato, sige mahay, ngano man Lord, sige man ta kog simba, nganong pobre gyapon ko, naanoy way simba-simba, dato nun kaayo. Nagtinarong man ta ko Lord, nganong ako may gidaog-daog, naanon dihay nagbinuang, mao na hinuoy nakapabor. Ana. Tinarong man ta ni akong pagdagan sa eleksyon, pildi man noon ko, na hinuoy nagbinuang diha, sige pangurakot, mao na nooy nakalingkod. Ay, nana, God. Di ba? Di mo ana. Ah, maayo. Kay mga buotan di mo. Si Jesus gi kagubtan sa mga leader, sa mga labinas mga Pariseo, kay kani mga Pariseo mao man ni ang leading class adtong panahona nga mao gyud magdiktar sa mga tao unsay buhaton. Nya si Kristo murag nahimo nilang eyesore. Nya tungod kay pag tuon nila sa Biblia, naabay depekto ang kinabuhi ni Jesus. Una, niangkon si Jesus nga siya mao ang pinadala sa Dios, ang Mesiyas. Sa ilang nakatunan, ang Mesiyas adto matao sa Bethlehem, kay kaliwat man siya ni David. Unya ang ilang nahibaw-an, si Jesus nagtubo didto sa Galilea, sa Nazaret. Di gyud mahitabo nga siya mo'y Mesiyas, kay wa man matuman ang gipanagna sa mga propeta nga kinahanglan ang Mesiyas ari gyud matawo sa Bethlehem. Nya kay wa man gyud sila magsusi-susig maayo, ang ilang gitan-aw ang kana ra man gyung nahibaw-an nila nga background ni Kristo, ila gyung gisalikway si Kristo. Pero karon nga kita nagsusi-susi o gisuwat na nato ang Bible, ang mga nagsuwat sa Bible linamdagan sa Espiritu Santo, nahibaw-an nga diin gid ay matawo si Jesus. May kamo akong pangutanon, sa inyong nahibaw-an, diin man matawo si Jesus? Uy. Na. Otro sa di ay. Wa day mo'y basa-basa di Bible, labi na wa day mo maminaw anang musimba tas misa di Gallo. Kanang inikatawo man na ni Jesus, daghan man kay nang basahon diha. Diin matawo si Jesus? No, nanaron. Didto matawo si Jesus sa Bethlehem. Didto siya natao kay gikan sa Galilea niadto sila ngadto sa Judea tungod kay si Jose kaliwat man ni David, nagpalista siya, nagpasinsos kanabang nagpalista sila, bagigda niya si Maria nga mabdos na. Unya sa ila ditong pag-adto, didto naatlan si Maria nga nagbati padung na mga anak niya, kay wa man sila balay, nanuktok silag mga balay, wa may ni pasaka nilang balay, wa may ni dawat nila, didto sila nakasud sa balay sa mga hayop. So ang naka-witness gyud nga natawo na ang Mesiyas ang mga hayop. Nya unsaon man pagsangyaw sa mga hayop ngadto sa mga tao? Di wa kasangyaw. Kay duna pa ang tatoy tao sa Bethlehem nga nipasaka ni Jose og ni Maria, nya didto nakaanak si Maria sa balay, posible nga kadtong mga tawhana mao toy mosangyaw nga natawo na ang Mesiyas dinhi sa among balay, nya ni akos Bethlehem. Di matuman na ang sugo sa Ginoo, wa may midawat. Murag wa matuman, pero natuman di ay. Mo na ang kabubuton sa Ginoo, mga igsuon, matuman gid na. Kung di nato dawaton ang iyang kabubuton, matuman gihapon na. Pero kita mao'y alaot, ngano man kay ang kabubuton sa Ginoo wa matuman din hinato, didto natuman sa laing lugar. Kining atong nahitabo ros nasod nga perti ng daghana natong problema, labi na gining kalisod, kagutom, sugod na sad ang drugas, kuyanap na sang mga adik, tulis, rape, pagpatay, hapit kada adlaw na nasad tay mabati, tulis, rape, patay, either sa drug addicts or sa mga diris mga gitawag natog mga subversive groups, ana mga terorista. Kining way hunong away sa atong mga politicians, kining way hunong nga isyu aning corruption dinhi sa atong nasod nga usa tas mga top countries in the world nga top notcher sa corruption. Kining maong mga butang nahitabo tungod kay nisugod na tingali ta, di lang tingali, wa na ta mudawat sa Ginoo sa ato gyung kasing-kasing, labi na sa atong mga leaders. Kutob na lang ta sa debosyon, wala na gid tay imitation of Jesus. Ilingay mong tupad ing na nagsunod gyud kas Ginoo, ing na kanang debosyon, worship, preaning pagsimba, mao na ni ang sinugdanan sa imitation. Kanus-a man ang imitation mahitabo? Kung ato nang puy-an ang pulong sa Ginoo. Sama anang kamatuoran. Matud pa diri ni Nicodemus, ningon si Nicodemus, usas mga Pariseo, "Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kung unsay iyang nabuhat." Inana karon, sige tag panghusga ug ari ta mo tan-aw sa mga anti-Duterte. Si Duterte wa mohusay sa mga sad-an, iyang gipa-EJK. Mao nang gikiha siya for EJK, extrajudicial killing, sa mga anti-Duterte. Mostly ana nila related sa mga gipang-accuse nga related sa mga drug lords o drug trade. Ana, ari sa kang maminaw sa side sa mga pro Duterte, nag-ingon sad kining pagpapriso ni Duterte didto sa ICC wa sad moagig paghusay, due process, dinhi sa atong balaod sa Pilipinas. Gidritso lag arrest, unya gidangat to, gi-accuse pa nga kidnapping. Na karon, kinsa may atong tuhuan ani? Nga si Duterte wa mo follow og balaod sa due process o ang nagpaprisong Duterte karon wa mo follow sa due process? Kinsa may atong tuhuan? Oy. Ah, sige, bahala mo diya. Na karon, aron makuan matin-aw-tin-aw, naghimo og hearing ang Senado. Nya nasay mo criticize nga wa na ni kapuslanan kay naghearing ta og legal ba, makaturunganon ba ang pagpadala dayon sa former President Duterte ngadto sa IEC nga korte og prisuhan or dili ba? Ngano man kay naghearing ta para pagtimbang-timbang kung makatarunganon ba o dili, legal ba o dili, pero tuan na, napriso na. Nasa mo ingon, ah, dili oy, mapuslanon gyapon ni kay ngano man naa pa may lima nga isyuhanan pagwarant. Oh, ana. Para na lang ni sa future nga mga arrest warrants na sad nga i-issue sa ICC. Hain may sakto ani? Naghearing after na priso na ngadtos gawas o unsa may maayo? Maghearing o sa una pa himuon ang desisyon? Sa Ginoo ug mao say gibuhat sa mga Hudiyo sa una, kinahanglan gid usa paminawon ang matag side. Maningkamot hangtod sa katapusan nga mahibaw-an ang kamatuoran. Ug naa sad na sa atong konstitusyon, kanang atong mga human rights diha, Bill of Rights, ug sa atong justice system. Kanus-a man ta makasunod sa Ginoo kung mosunod ta sa balaod nga gihanay para sa public welfare, public order? Tanan nga balaod nga naaprubahan para sa kaayuhan sa usa ka katilingban, kung sundo na nato, atong mahibaw-an, in quotation lang, ang kabubuton sad sa Ginoo. Pero kung mosunod na ta sa atong personal interpretation sa balaod, unya i-impose dayon nato, posible nga nawagtang tas passing. Balaod gyapon, pero ato rang personal interpretation or group, certain group of persons. Kaya nga naman, maigo man gud ta aning gitawag og mga biases. Bias ba? Kinsa dinhing asawaha nga dili gyud usa muyaw-yaw sa bana, maminaw usa sa bana, una pa muyaw-yaw? Taas ang kamot. Hoy, mga asawa. Adritso gid day mo yaw-yaw, no? Putak-putak gid dayon. Nya kanang accuse dayon. Mga bana, kinsa dinhi ang di gyud musinghag or di motubag sa asawa, maminaw lang gyud usa sa tanang isulti sa asawa? Taas ang kamot. Ah, adi usa. Otro sad mo. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga tagaan gid ninyo due process ang inyong anak, di gyud mo musinghag, di mo mga saba, di sad mo manglatos, inyo usa silang pasultihon og maayo. Taasa kamot. Ana ay mga duha ka buok ni isa, pero ana ra sad kutob, ah. Ana. Mao ni kuwang nato. Pulos ta nagsunod kunuhay sa balaod, pero usahay kumkumo nato ang balaod sa atong kamot. Na magid unta tay korte in as Filipinos, naa tay mga korte, moagi gid unta ta sa korte, due process, legal process. Nya sa ato sang personal nga kinabuhi, kamao gid unta tang maminaw sa atong isig katao. Dili ta mo diretso lang hukom. Musulti ta, pero naa gyoy gitawag og allowance for katubang revelation sa tinuod nga kamatuoran. Kay kani manggong pamaagis Ginoo, mga igsuon, lisod kay masabtan. Example, kanang pagpalit og slot, unsa man na, makaayo o dili? Kinsay moingon nga makaayo, taas ang kamot. Taas. Ah, sige. Kamong niisas kamot, kapila na mo nakapalit og slot? Ah, ana. Bahala na mo diha. Kay moingon ka makaayo, pero naa ra sa imong hunahuna, pero og ika na ingnon palit og slot, ayaw lang ko kay pobre man ko. Adi, di gid makaayo. Kay makaayo pa, bisag pobre ka, mo palit ka. Kay makaayo man. Oh, dayon tag rason. Pareha na gong moingon ta nga kanang gisulti ni Kristo nga moingon tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Makaayo na dili? Kinsay moingon nga makaayo na, taas ang kamot. Sige. Oh, tanawa. Dunay daghang mga anti-Christ dinhi. Nanimba pero anti-Kristo. Anti ba? Anti ba? Kana bang parang anti-Duterte, anti-Marcos, nga ang tanang isulti aning tawhana kay anti naman ka, bisag siya pa'y imo kunuhay gi atubang, di na jud ka mutuman. Laluya din Kristo karong buntaga, no? Wa din mosugot aning iyang giingon. Ah, sige, ato lang us-usag jutay kanang niingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Kinsa may mopabor ana nga makaayo na, taas ang kamot. Ngay usa dito, duha, tulo. Tulo ra. Hastang luoyang Kristo. Kinsay mo ingon nga mooyon nga kulurin ang imong buhok aron mo batan-on ka, taas ang kamot. Away nang olors buhok. Kiskisi na imong kilay para mabadlisi aron mo angay, unya nindot na kay kagnaong, taas ang kamot. Kinsay mo oyon ana? Oh, klaro ana inyo mga naong. Mao na ato gyong susihon, pulong banis Ginoo o pulong sa tao. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Yes, wa tay laing kadangpan ang Ginoo ra gyud. Aning mga linog, aning gubat, kining kagubot, kining kasamok sa atong katilingban, ang Ginoo ra gyud atong kadangpan. Pero dili sad ta makadangop niya kung di ta kamaong mutuo sa iyang mga pulong. Bisan karon, panahon sa atong eleksyon, dili ta magsigig paminaw lang anang mga tao nga nagsigig sulti side sa Marcos, side sa Duterte, side sa mga independente nga mga kandidato, kay makailad kay nang ilang mga pulong. Maminaw ta, mudangop tas Ginoo, Ginoo giyahi ko. Tagai ko sa imong guidance, wisdom, aron akong pilion ang mga tao nga angayng pilion. Nya moingon din ang Ginoo, paminawa lang ang kamatuoran. Oh, na makatabang kay nato na sa social media, Naay tinuod, naa say di tinuod, pero dako kay gikatabang kay naa dihay daghan kayong mga kana ganing kasaligan nga mga gibuhat ang atong mga tao nga naningkamot pagpakita unsay nahitabo aning atong eleksyon sa ilang mga rallies ana, gi-live man na, naa say mga gipang-upload ana. Mabati nato unsay ilang gipangsulti, ang ilang mga naong makita nato, kay naa say mga naong diha nga mura bag kanang magduda ta kung matinud-anon bang iyang naong, di ba? Sa mata mo makikita ang asa na? Sa mata mo makikita ang aking damdamin. Ana. Makita man na nato. Nya, makita sa nato ang reaksyon sa mga tao. Naay nagsige diyag himog kalye survey. Kay naa say mga survey nga maka pangutana sa ta, nganong kanimang mga tawhana ang pirming top notcher sa survey? Unya, mura mag-igrally nila, mingaw man kayong mga tao, di man kay sila hot. Nya di ano'y hot kayong mga tao inigrally, magsigig og sagit-sagit, di man maapil sa survey. Ah, maminaw tas daan ang mga kalye survey, kana bang actual bang ilang suroy-suroyon niya, ibadlis-badlis inana. Ah, makatabang sad, maabli-abli po ta. Ah, mura manig na makak. Ana, no? Anha diya nato makita. Pasabot, involved, open your mind and your heart and your faith to the realities nga nahitabo karon in relation sa atong eleksyon. Inana ng atong buhaton aron ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong masunod panahon sa eleksyon. Nga naa pa man last nga kuan kontra nato, unsa man? Tikason ang counting. Sa ato nang gitawag tawag og dagdag bawas, na ibawasan, naa say dagdagan. Unsaon man na nato pagsumpo? Ah, mut lang. Wala ko kibaw. Mao na. Unsaon man pagsumpo na? Dagdag bawas. Humana, nindot na kay kagipili. Ang tanang tao, nipili gyud sigon siyang konsensya. Pero pag abot dito sa machine, gikontrol na daan ang kaning kuan, resulta. Unsaon na nato pagkontrol? Ha? Ah, ambot lang. Maminaw sad ta sa mga suggestions. Naa man say mga suggestions ana, na suggestion sa Comelec, naa say suggestion sa mga katawhan, ato sang paminaon niya, suwayan nato pagtuman. Mga igsoon, dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan masunod na nato basta sama ni Propeta Jeremias, nagsalig sa Ginoo, sama ni Hesus, nagtuman sa kabubuton sa Amahan hangtod sa kamatayon. Ug mao nay challenge nato karong nanimba og challenge natong mga Katoliko og in general natong mga Kristiyanos. Manindog ta.